Lami gyud kaayo matulog basta bugnaw ang panahon. Hello, konnichiwa. Nakamata ko sa kagutom kay wala pa day ko'y paniudto. Mao tong nibaba dayon ko unya niadto sa pinakaduol nga supermarket diri sa ako ang lugar. Giapil na lang po na kog dala ang ako ang galon aron ma-refillan ako og tubig. Natingala ko pag duol nako sa highway kay naami nagdala-dala og flaglets kay murag naay fun run karon. Igo ra gid ko na malit og sulanon pang paniudto unya ni gawas ra pod ko dayon. Maayo kaayo ang panahon karon kung ing-ani lang unta taga-adlaw kay nindot gid kaayo. Sungugan pud kaayo usahay kay pag Sabado gani og Domingo kay mugara pud siya og init pero og tingklase na gani kay hastang tugnawa pud. Pag uli nako karon sa apartment kay ako alang ning initon sa oven ang ako ang gipalit karon tapos mukaon ako. Si migutom na gyud ta ani diring dapita ang ako ading gipalit sa market kay lumpia og dumplings. Ganihang buntag kay naghuna-una nako nga moadto ko sa Gyumo kay para mamalit og lumpia unon kay ako ray maghimo unya kay gitapol man ko mao nang namalit na lang ta og ready-made. 3 minutes lang nako ni siya gipainit sa oven pero ang 3 minutes kay dugay na kaayo labo na og gutom na gyud ka. Giagwanta lang gid nako ang kagutom kay kabalo kong lami ikaon labo na og init ang imuhang kaunon. Pero pagkaon nimo kay imuhang huyupon aron mo bugnaw so nganong initon pa man nato naunsa ba ni? Mangaon na ta oy.